Smile lang dapat, no? Hi guys! So imbis ako ang i-prank si Marky, abot na nun mag-i-park kaya nagmaoy na si Troy, ngay-ngay daw. Na silang duha oh. Ngay-ngay! Ngayon, tanak ko, Ngay-ngay! Nag-ngay-ngay daw si Troy kaya nag-wild. Basa man. Dili na gid siya liwat ang color sa imo habi. Sakuan na naliwat. Ganyan, sa mga tamad to di ay, ako ay mandari. Nagsugat gapon ng kilay ba? Ha, basa mandari, oy. Basa mandari, oy. Natulog na lang mini Troy ron, oy. Natulog na lang sa akong anak karon, basa mandari, oy. Ang ating nagitay. Basa Ako dito sa mood. Basa diri na ko, no? Papa ko ka, ano? Ako ka ilis kay wild na Troy. Ako ka ilis. Nag-wild si Troy. Mag-ngay-ngay. Naka? Hindi siya dyan. Hindi magpapugong. Nag-wild dyan. Kapang bari. Cute kayo silang dala. Kung saan man dahil ka para malipay ka karon para mag-smile na ka, dili man ka makatawa, sige ra mo kag mugot. Lawaan akong tubig. Patay! Damak mo yung daddy. Ang daddy ni Troy, damak ko. Ang nawang daw, be. Ang nawang. Kalooy. Nak-nak. Katawa ko doon natin nabi. Nak-nak. Dadang. Mami ah. Di lagi sa sa pugsa. Sige dyan mo katawa, Jude. Ah, ato rin kayom na. Ano ka nakatugon na dyan siya, be. Hapit na. Makuha na natin itong goal. Hinay hama, kunin ka dala ako. Tulog na. Hapit na. Tugon na kayo nagnango. Katugon naman tayo siya ganina, tapos sige pang siya tanong sa sunod sakyanan. Kabaguhan siya ba? Tulog na ka? Namit yung hangin dari ay. Ebe, dudum. Hindi na siya. Hindi siya makatawan. Huyam na. Layuan yung magtulganan ako. Yan to rajud miglayo para magpatulog lang. Patulog na ka? Sige, tulog na. Eh, darabi ka mahulog mo. Tulog na. Natulog. Sakit nang patulog? Ha? Makatulog na ron. Palingot na ako. Nagyan ako. Ay, manulog dito sa kinanta. Hello, anak! Ay, cute! Ay, manahulaw na yan ang
Wa. Ayaw to na. Drabas ako. Nak nak, nga gwapo. Ano yung ulo ng anak? Nak nak, nga gwapo. Ay sis, gwapo gwapo ay. Gwapo gwapo ning nak nak oy. Ay sis. Kabalo ka na yung kamera nak. Mura naman lagi ka og tabili o sige nakagas-gawas yung dila nak. Murag tabili ay. Murag tabili ay. Murag tabili ay. Hindi ka tayo. Nak na. Ay, sis, cute na bata. Hmm? Halikod na. Hihihi. Cute na bata. Ikaw gwapo, oh. Smile lang dapat, oh. Smile lang dapat. Nak. Eh, smile lang dapat, no. Smile lang dapat, nak. Smile lang dapat, no. Grabe ni bataan ni, oy. Oop. Smile lang dapat, nak, ha. Smile lang ta, ha. Ay, smile na bata, ay. Cute ng dayon. Smile. Hindi na ta. Ngay. Ang kilay. Ngay. Jesus. Asa may istorya nimo? Yagyat na ng bata, no? Asa may istorya nimo? Unsa may istorya? Saan to natin ka? Itigog ang kuan dinosaur. Pero dinosaur oh. Uy, andila. Asus, andila. Kiata na, oy. Tarong ang buhok nimo para gwapo. Tarong nga para gwapo ang buhok, gwapo. Mura gi kuanan, gi gupitan. Kana, mura gitilaan sa kuan, oy, bitin. Mura gitilaan, oy. Mura gitilaan ang buhok ni Baby Troy, oh. Oh, mura gitilaan ang buhok, oh. Tanawa, oh. Nak, tanawa ko diri, nak. Tanawa, nak, oh. Mura gitilaan ang buhok, nak. Nak, mura gitilaan kabayo. Agi mo na. Ayuhan na, oh. Mamaak. Ah. Nak, mura Nice. gitilaan kabayo imong ka, nak. Side view. Ni. Cute ng bata, ay. Nak. Oshi. Ay, Cici. Kik. Wi. Siguro maganganga, nak. Wi. Ligi. Ini. Hello. Magilis na ng diaper si Troy. Hello. Ngayon pa niya asa. Magilis na ng diaper si Troy. Sayaw. Magilis na ng diaper si Troy. Troy.